Namasi ng mga gagmayng negosyante gawa sa Shrine Hills, Matina, Davao City na makabintaha sa ilang negosyo karong fiesta sa Senior Santo Niño sa Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague karong adlawa, Enero 15. Usa sa mga nagnegosyo ang taga-barangay 39-D nga si Alvin Fuentes. Sanina og imahe sa Santo Niño ang iyang baligya. Santo Niño di Cebu ug sanina sa Santo Niñong Palaboy ang sagad ginapalit o ginapangita sa mga deboto. Sayo sa buntag may pwesto gawa sa shrine si Alvin. Ubay-ubay na po. Karon na pista karon sa shrine. Depende ba ang 16 inches 550, ang 14 inches 400, 300 depende sa large ang sukod, na medium, large, ano lang. Nangyawat sabang negosyanteng si Kurt Paul Galo na makapamaligya og puto bumbong sa mga debotong musalmot sa kapistahan sa Senior Santo Niño sa lugar. Sa yusab nga namaligya si Kurt Paul gawa sa simbahan. Tama ra pud sir na mga kwarta-kwarta po kay murag ubay pun tao ron. Luyan po sa kon pod, may kapal. Di gani pa mi ko ni alas 2 mi diri kadlawon. 10 to 11 PM. Pag mingaw ni gid diri. Hasta ang baligyang kakanin ni Merly Buendia halos hurot-hurot na tungod sa kadaghan sa tawo nga may bisita ug miduyog sa ika-58 katuig nga kapistahan sa Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague sa Shrine Hills, Matina. Kakanin ang kuan. Or mga lumpia, wala na hurot na mura kong lumpia. Tapos pritong manok. Liboan ka mga deboto ang mirumbo sa shrine tungod sa fiesta ug binta kini alang nila ug sa ilahang negosyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.